tinapa. Mo ni pares sa tinapa udong. Sa gulan itong piso. Sa gulan na itong piso. Piso ni mo ni. Bisipon ito. Kabagir ani. Kami. So, what's up kasi Cisco Brothers? This is Marie. Welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para like ma-update sa mga new uploads ko. So, for today's video, So, guys, ayun guys, tingnan natin kung anong laman nito. Icho! Package yung good na. Sige, let's go! Abrihin na! Wow! Sila kabangan sa isa. Uy, Pinagi pag! Saan ba ba nang dinalian man? Basig na ibumbaan eh. Char! Wow! Wow! Tap. Oh, iPad. Abri na at nanawa! Saan ba ba nang Miss Mama? Nye, Miss Mama. Thrilling po ni Let's- kawan. Kana! Let's! Wow. Tanire. Kalulang na! Kanang! Tanawa ninyo! Hulingan tanan! Ilabas ko na gawas. Hulingan tanan! Dala na may sod. Iyo na. Paano ninyo? Kini ka tinay. Wow! Ano sabi mo? Pero nga, huwasa pa na. Daghangham. Ah. Kapatog sino? Sharo! Uy, nagayakot. Ara. Dami lagi, ginamos! May ginamos na! Dapat joy hala. Ginamos! Ginali ang manok sa modeng. Wa na skuya nga paglitson kay manok. Let's! Udo! Agoy di ara kasi kinaka-space ya ko makaon eh. La di ni makaon na. Oh, de. Makahilo na! Kaya lo. Ako na. Makahilo na! Para ko nito na mo. Para siguro ni sa mga tiguang la. Wala ka La para ni siguro sa mga tiguang. Oh, para tiguang. Di si pwede sa bata. Wow! Di pwede sa bata na. Si Uncle! Si Uncle, kakuto sana! Ang gagrosira na, silian at si Kuya. Eh! Ano sa? Ganihang, bantag. Dati lang na ida. So guys, gikan ni sa St. Isidore store. Wow! TG Neda store. So guys, Tadang. Anong masasabi mo? Hoy, gigano, gidakan mo ni mo. Yakot! Gidakan ni sa giyakot. Hoy, asa mo na ni mo? Malamig doy at Wop! Bantag skuya. Isahan ka na. Yeah, Chay. Sana all. My grocery. Oh Oh, di pa say odong kay na may tinapa. Mo ni pares sa tinapa odong. Sa gulan itong piso. Sa gulan itong piso. Piso. Piso ni one, tuto sa kaya. Bisipon ito. Wow! Sakto na eh. Let's the pagdating sa may. Manok. Let's Magnolia fried chicken. Yay! Sana all. Salamat. Tagmilula. Salamat. Yes, salamat. Char, sana all. Di pa po ko isa. Andin! Ay, di pa. Anak imong batas do. Asa na magtagasilong? Magtagasilong. Tuwa silong. Dali, aray! Silong. Pagbilok! Wow! Dali, kayo na pagkoy nga. Yay! Sana all. Di Ano? Oh, dapat vino. Pabino. Ay, pag-fighter din eh. Wami na. Wami kita sa iPad. Dali.
Oh, dawata. Kay kuha ka ng Dawata, litrato. dawata. Ina, salamat. Oo. Pampakusog. Oh, palitan kang umay. Let's. Nakusgan, nakusgan ba? Kahit pa itong tabi, pagawas. Na. Ina, salamat. Dagana po ni mga nguaning artista ha. Isa man ka ni. Ang sa tanaanin so. So guys, gara. Tagnaanin so ang sa iso dali. Apple. Ang sa iso dali, tagnaanin so. Tagnaanin so. Puk na. Ang sa man niya? Hubutin na. Wow! Ang sa man ni Gidad-an na ba dyan puting brief? Brief. Brief. Oh, extra. Di man dako. Tawa. Hindi ka naman. May brief. Wow! Brief. Ang sa man May ni? kata na, kuya? Dapa, brief. Dila ning kabok. Ano na? Brief. Gidad-an mag-amo, mag-brief. Uy, kaawa na na. Kako yan eh. Tao ro. Oh, hindi oh. Imuha na kuno daw. Let's. Kapapara ng isa. Ano na? Tablag yung tanaw, me. Na? Wow! Kamako mo, kaya panadurada, tisgulahan, kamako. Nadi ni na dali silahan. Ano yung sabay? Dapat ko inuan dahil. Etsi! Na, mao. Gamay. Laptop man gud ni. Laptop nga gamay. Hindi eh. Dara. Wow! Salamat ka Diyos sa naghatag eh. Ano sa pingan? Nguan. Ngani mo gid ni. Linovo? Di. Laptop man na. Tiklas. Thank you very much, Ande. Mutanaw sa amin, siyang buka-buka. Asa po eh? Oh! Naman kayo suda na. Wais. Isa, kaya na pa ko pangutana. Chan! Sana ay. Diyan mo Daghan na bag mo, ano? Pamira na. Kalimot ko ba? Oh, diyan pa. Oh, imuha na. Salamat. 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 Sinaghatag. Diyan pa na itong, asa itong anlin. Salamat. Oh, diyan pa na yung anlin. Oh. Salamat. Kuyawa yung ragmoan. Mansar yung maingan. Nga, kami mga gwapa. Hali, ma'am. Ay, ang sa pinakastorya, salamat sa kinsay naghata kaning grocery. Oy, kakuya na gika Kinsay galian. nagbayad. Ane, salamat. Gato nga silang to. Kaya nga sila, bayan, pila ka po Oh, na. ikaw pa nga, ang sabi maingan nga. Nakatawag ka, bro. Ikaw, ang sabi maingan, nakadawat ka. Nakadawat ka, brief, pag chinilas. Salamat eh. Kaglanlan ang jagat. Oh, diyan na, nagkaon, nagngoan. Ang sabi nang gipampili ninyo. Igno. Gabriel na naman po. Darag mga grocery na mo. Char, sana all. Oh, dapay. Oh, ikaw lang. The last. Maraming salamat. Niligan na ba ko na yung mga tohod? Wa na. Wa na. Kay Wala mo ko ng sakit. Char, sana all. Kuha na lang. Kining binadras ang tiyo. Ya, ikaw. Kung sa may yung ngon nga. Nakadawat kag fighter. Fighter. Char, magsangig may. Tani. Sila liam. So guys, aralifaya nila. Cheers! Sana all. So guys, thank you guys for watching my video. Salamat din ni Kuya. Sa araw picture Ni kay Uncle. taga-bugso. Salamat din ni Kuya, ni Uncle, ni Ante. And then sa tanan, thank you very much. So hagad ko kadto kay gikan ko biyahe. So guys, thank you. Thank you. Thank you. And then
Awa, And thank you very much. Tuwa mas bugsok. Lagi. So guys, I'm so blessed nga na-bless Ado, nga di ara sa ado. ang life. Pila ko Ayan ni. eh. Tag Oh, di ba? 1, 2, Hanggang si 3, Mama 4, Chay. 5, 6. Ay, gayads ado. Sana all. Oh, nagkuha mga Habak, kadugnog. tuwa ng bakang. Hindi mo So kabakang guys, na. thank you guys for watching my video and see you again in my next upload. And don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye. Video ang bata